Ken ano ikulim lasot dabar ni gid haymit ilabiad haymit. Wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Shalom Bokerto. Kini ang inyong alagad sa kahanginan Brother Gideon Silva kauban sa atong beloved friend Esconde Brother Manuel Reyes makig-uban usab kaninyo sa katakna nga programa Hay Yeshua miit hay holding he the salvation is of the Jews. Ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Programa nga hatod kanato sa Torah Kados Community. Kumusta og may buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao, kaninyo nga nakakaroon sa mga kaislahan, kabukiran ug mga kasyudaran o mga kalungsuran kutob sa maabot sa atong Sibya. Inaot nga mana kamo sa maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim niining kabuntagon. Dinhi sa inyong paboritong istasyon, DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo, AM-band. Dugang mga pangusta, atong ipangusta ng atong listener diya sa Ginholngan City, Negros Oriental, kang Brother Roland Selva Antenero. May buntag kaning tanan diya sa La Libertad, Negros Oriental. So, bueno, atong pamustahan usab ang atong sponsor, si Brother Titing Linjo, uban sa atong mapasalamaton nga kasing-kasing sa iyang pagsuportar ni ini nga buluhaton sa imong pag-sponsor Brother Titing Linjo. Hinaot nga ang Adonai Yeshua manalangin kanimo og sa imong pamilya og sa imong mga panimalay, tibok panimalay, maghahatag kaninyo og maayong panglawas o maghatag kaninyo og mga financial, mga panalangin o labaw sa tanan mga espirituhanong panalangin ang kaluwasan sa inyong pamilya. Naot pa nga Adonai, Brother Titing Linjo ug sa imong pamilya magapanalangin kaninyo sa kanunay. Boy no magpadayon kita sa unahan ug anhi kita sa mga pahibalo. Ang buluhaton sa Dungguan Peros Karkar, mga igsoon inyong makaplagan dinhi sa boundary mga igsoon sa Karkar o San Fernando. Matag Sabado ang atong panimbahon alas 9:30 hangtod sa pagsalok sa kagabhion. Sa adlaw sa kagabhion nga og kining atong programa Maigsoon Radio na Facebook Live pagyudta. Onya kung magdala mo moanhi mo bisita mo sa atong buluhaton, pagdala mo inyong balon kay wala gitay mapalitan nga mga karinderya diri sa atong palibot. Puro ni kanipaan diri. Ang among simbahan dili nindot o simple lang kayo. Munang kung muanhi mo or mangitag maayong simbahan, konkreto nga simbahan, tiles nga simbahan, adto na lang mo dito sa mga Mormons o sa Iglesia ni Cristo ay nalamog anhi dire. Pero kung ang inyong ipangita o sa kapagtulunan na nagdala sa kamatuoran, padayon mo sa inyong pag-observe sa among pagpangalagal o sa among buluhaton kay makakaplag kamo 100% sa kamatuoran. So anhi kita sa mga mensahe sa pulong sa Adonai, mag-ampo na kita. Bishem Yeshua HaMoshiach, Sheta Adonai Shamralifi, Nitzra Aldal Sifatay. Adonai Yeshua Bikabatagni. Hinaot ni ining taknaas kabuntagon, ikaw magapanalangin sa tanan namong mga kaigsunan, nga nakakaroon sa malipayon nga mga kasing-kasing
malipayon nga mga panimalay, uban sa malinaw nga pagpuyo, nga naa karon sa pagpaminaw sa imong pulong niining programa sa kahanginan. Hay Yeshua miit hay holimhi. Hinaot pa dunay nga imong pangalanginan ang tanan nga nagapatinghog, nagasunod niining nga programa, nga ang kaluwasan magadagayday sa ilang panimalay ug ang imong shalom magahari sa ilang panimalay. Sa ngalan mo dunay Yeshua Hamashiach, ikaw ang mag-igo sa imong programa sa kahanginan. Sa ngalan ni Madunay Yeshua Hamashiach. Amen ug amen. So dili kita maglangan mga igsoon tungod kay ang atong oras apiki kayo, maalkansi ta sa atong gibayad sa radyo ug basta sa mga kaigsuonan nato. Unang ato lang panagsaan ang mga pusta diri sa kahanginan. Hatagan nato dakong importansya ang mensahe o ang pulong gayud sa Dunay kay mo ni atong gigastuhan diri sa kahanginan, no? So sa miaging Domingo ang atong tema bahin sa ikapulo. Unya natapos naman ta ni adto, ako lang reviewhon sa kadali nga asa dad-a ang ikapulo. Unang pangutana, adto dad-a sa templo. Matud pas malaki SG templo. Dili na dad-on diya sa mga building nga nabangan. Unya unsa ang ikapulo? Dili kwarta. Ang ikapulo, abot sa yuta, abot sa imong kahayupan, abot sa imong mga kakahuyan, sa imong mga putasan, diha ka mukuhag ikapulo. Wala maghisgot ang ikapulo o kwarta. Way mabasa sa Biblia, diya nga kwarta ang gihisgutan. Kung nga may mabasa nato sa New Testament, na dunay naghatag og mga kwarta, katong babae nga gipanin-an ni Yeshua, nga usa ka balo, nga babae nga sunol o usa ka dako dito sa Tzedakah box, kato may sun Tzedakah to, dili na siya ikapulo, no? Ang Tzedakah mo nang gikan na nas kwarta kay samas atong mabasa diya sa Mateo katong si Yeshua nilingkod dito gyud bang sa panudlanan sa halad og naniid siya sa mga tawo nga naghulog og mga halad o limos ngadto sa panudlanan o sa Tzedakah box. So muna na kwarta na siya. Pero kung ikapulo ang hisgutan mga igsoon, abot sa yuta, abot sa kahayupan, o mga abot sa imong mga kakahuyan, mga protasan. Ikatulo, kinsay mukaon sa ikapulo? Dili pastor. Ang mukaon sa ikapulo, ang tag-iya sa ikapulo mismo, kauban sa mga ilo, mga balo, mga kabos na sakop sa inyong kongregasyon, o ang mga libita nga naa nagpuyo o nagatiman kaninyo. Mo na mukaon sa ikapulo. Dili kay ang pastor may mabulahan. So, mao na siya ang programa sa ikapulo nga atong gihatag ng mga bersikulo sa miaging Sabado. Di na ko sublion ang mga bersikulo kay malangan ta magsige balik-balik. Og ikaupat, kinsay mo kobra sa ikapulo? Matud pa sa Hebreano 7:5, ang gihatagan sa balaod o katungod sa pagkobrang ikapulo mao ang mga pari nga mga Levita nga sakop sa banay ni Aaron. Dili lang basta Levita kundi pari nga Levita mao imo kobra sa ikapulo nga naa nagpuyo sa templo. Unya ngano man nga karong panahon na ang mga Hudyo nihunong man sa paghatag sa ikapulo nga unta ila man nga obligasyon. Dili man ni obligasyon sa Pinoy. Dili man ni obligasyon sa mga Amerikano ang paghatag ikapulo. Kawa man sugo sa Biblia nga ang mga Amerikano o ang mga Pilipino maghatag ikapulo. Basta hago ng 7:5 sa Hebrehanon, asa mangobra ang mga Levita, ang mga pare sa ikapulo, ngadto sa ilang mga isig ka Israelita. Dito sila mangobra ikapulo. So, obligasyon ni sa mga Hudyo, obligasyon sa mga Israelita ang paghatag sa ikapulo, dili sa mga Pilipino. Pero nga naman, nga ang mga Hudyo karong panahon na, wala naman maghatag sa ilang ikapulo. Gumikan, kay wala na'y templo. Kay ang Hudyo, di na basta-basta pataka lang sabot sa Biblia nga diretso hatag bisan asa. Ipahilo na subay sa mando, subay sa sugo, subay sa mga pahimangno sa Biblia aron ang imong paghatag dili masayop. Muna nga mga Hudyo nihunong sa paghatag una-una kay wala nay templo. Moadto ka sa Jerusalem karon di na nimo makita ang templo. Ang imong makita to dito ang mosque, ang Dome of the Rock.
nga Muslim na ang nagsimba. Muna nga ang mga Hudyo, dili muhatag si kapulo kay wala na templo. Ikaduha, wala na say pare. Kay kung ang templo magbarog samtang walay pare, wala lang yapon paghatag si kapulo kay kinsa may mukobra. O kaha na ay pare, nag-exist ang pare, pero way templo. Di yapon ka pwede mo hatag si kapulo kay ang pare wa man magpuyo sa templo. So kinahanglan mag-uban ang templo o ang pare. Na ay templo, na ay pare nga nagpuyo, mo nang obligado ka maghatag sa imong kapulo. Pero kung pare ra ang naa pero walay templo, dili ka obligado sa paghatag si kapulo kay dili na mo instruction. O kaha na ay templo pero wala na may pare, dili rin gyapon ka obligado sa paghatag si kapulo kay dili na maoy instruction. Kinahanglan mag-uban ng duha. So mao na ang among pagpasabot sa hustong paagis paghatag si kapulo. Dili kay magpaturatoy ta pagkubrag ikapulo, pagpangilan sa mga taong inosente. Kini laging mga Pilipino nga igsoon nga alang-alang kay nasabtan sa Biblia, inosente kayong kaalam sa Biblia, unsa lagi isulti sa pastor, musunod na lang sad. Kay nga naman, gusto biya gyud og panalangin kinsa maday tawo ron di gusto mahimong dato, unya pasaligan man nga kumuhatag kas ikapulo madato ka. Kay siyempre sa anak nga paagi madato ka, mapanalangin ka, muhatag na lang ka. Pero di na maoy tinuod. Puro na tinunto, bakat na siya. Ang madato, ang klarong madato, mao ang pastor. Diba? Dayag naman na sa atong mga nakita karon. Oh, si Kibuloy, milyonaryo, na ay helicopter, na ay private plane, na ay mga estasyonan sa radyo, na ay mga estasyonan sa television. Oh, nga naman, tungod na si ikapulo. Oh, uban pa diya nga mga leader sa reliyon nga nangadato. Ilang mga anak, na ay mga sports car, na ay mga mansion. Kumika nas ikapulo. Nya ang membro, kumusta? Na nakay mansyon sa imong 20 ka tuig kapag ka membro sa imong reliyon. 20 ka tuig na ka, pulo ka tuig na ka. Sa imong pagka-membro anang imong reliyon nya, tapat kas ikapulo. Ang pangutanan nako, nadaba kay mansyon. Kanang mga ni asenso nga dunay mga auto nakapalit og masakyanan, depende na sa diskarte. Kung kabalo lang ka manginabuhi, o siman day ka, di ka mo asenso. O niya, ang nakapasinso nimo ang ikapulo, nganong ang imong kauban nga siman, nangadato man sad, nga di man membro sa inyong simbahan. O kana nga opisina karon, unya nangadato sad sila. Unya pasingilan nimo imong ikapulo, ngayon kanang imong kaopisina nimo dia, office mate nimo dia, nganong nadato man sad, nga di man mo pareg reliyon. Wa man na maghatag si ikapulo. Nganong ang mga Katoliko nangadato man sad, nga wa man na magtudlo ikapulo ang Katoliko. Jismos ra magin ang ila. Limos ra. Nya nganong nadato man lagi na kay depende nas paningkamot og diskarte sa usag-usa. So dili nimo kapasinginlan nga ang ikapulo maoy nakapadato sa mga membro, kundi ang ikapulo maoy makapadato sa imong pastor. Muna na maigsoon nga ang mga Hudyo wala maghatag sa ikapulo. Ang mga Hudyo karon ang ilang ikapulo ilang iamot-amot limos ngadto sa mga balo, ilo o sa mga kabos nga sakop sa ilang komunidad. Mo na gibuhat karon sa mga Hudyo. Wala nila ihatag og pastor, wala nila ihatag og rabay. Bisan panguta nakas rabay karon sa Orthodox, wala na sila mangubrag ikapulo. Sila karagyo ila. Nga naman, dili sila authorized mo kobrag ikapulo bisan pagrabay sila. Kailan na nasabtan sa Torah. Mo bitaw sa Biblia atong mabasahan nga walay apostoles nga nangubrag ikapulo. Naabakay ikahatag nga bersikulo, pastor, may gumanda. Naabakay makubra, naabakay mabasa nga si Pedro nangubrag ikapulo, si Matthew nangubrag ikapulo, nabatay mabasa nga si Pablo nga ang apostoles sa mga hintel nga si Pablo nangubrag ikapulo. Wa gyapon tay mabasa. Di ba? Kung nakay mabasa nga bersikulo, ihatag i-chat ko no sa ako, i-PM sa akong Facebook. Kung naakay bersikulo nga nakita nga dunay apostoles nangubrag ikapulo. O ni apostolic doctrine man kaha mo. Nagsunod man ka mo pagtulunan sa mga apostoles. Ngano magsige man mo pangubrag ikapulo? Binuhatan ba nas mga apostoles? Gibuhat ba nas mga apostoles? Wala. So nagbuot-buot ra gyud mo sa inyong kaugalingon. Nag-interpret na mo sa Biblia sa wa ninyo masabti. So muna na amang igsuon nagpatuyang mo kay inyo pong gipahimuslan ang mga membro nga mga inosente o ignorante mahitungod sa kamatuoran.
So mao na ang mga igsoon nga angay ninyo karong hinulsulan. Kay kung dili mo muondang sa pagpangobra ikapulo sa inyong mga membro, human ka makadungog ni ini nga mensahe, panilngon ka sa adunay ni ana pag-abot sa white throne judgment, mga tubang ka ni ana, hukman ka pinasikat ni ana, nganlan kag mangingilad, limbungan, kawatan. Hadlokon pa nimo ang membro nga nangawat sa Malakyas disease kung di mo hatag si kapulo, pero ang tinuod pastor, ikaw ang kawatan. Nga naman, dili ka authorized na nulis kas atubangan sa imong mga membro. Gigamit nimo pagpang-hold up sa imong mga membro ang Malakyas disease. Hold up sa atubangan na, tulis atubangan. Niya kung di nimo na hinusulan pastor, panubago nimo na. Munang kining amo, dili pagpanghilabot sa inyo, kundi naluoy mi sa inyong mga membro. Nga nagpaturatoy yung tao mong pangobra. Luoy kayo ang mga mag-uuma, mga construction worker, napago ang ilang likod sa kainit sa adlaw, tapos kwa ang ikapulo, 20% pa, ihatag sa simbahan, perting luoy agit in taos, mga pobre. Muna mga igsoon, kini pagpahigmata lamang. Ayaw ninyo ikasakit. Gihigugman na mo ang inyong kalag. Kamo pong mga membro ay namupaila din tao sa inyong mga pastor. Oy, basta sad mo panagsag Biblia. O, og sabda. Naabay apostoles ng obrag ikapulo. Wala. Nyanganong mo. Muhatag mo mong ikapulo sa inyong mga pastor. Simple lang ipangutana. Membro, naminaw man karon. Adto kas imong simbahan. Human ani nga programa. Pangutan ang pastor. Nangobra ba ang mga apostoles ikapulo? Nga may mabasa? Isya, awa man day pastor, undangon tani. Isa kumuhatag ron, pero ay kung hingin li pastor, di ba? Tanawa tanawa day unsay naong sa pastor. Apostolic doctrine man kata pastor, mosunod man katas mga apostoles. Nganong mangobra man kag ikapulo? Kinsay naghatag nimong katungod pastor? Nganong mangobra kay kapulo? Mo nay pangutana ron. Makatubag ba na imong pastor? Di ginakatubag. So karon mga igsoon, hita sa sunod nga topic parang maibawas na to ang atong mga pagtulunan. Kay pag magdugay pagyapunta diri sa radyo, ato ra may ako ng lagbit-lagbitan o pabalik-balik kining atong mga gipanghisgutan sa unang panahon aron nga kadtong wa pa makadungog ila na sa ding masubli sa pagpaminaw. Ang doktrina nga ang masyak lahi sa amahan, busa dili Dios. Mo na atong tun-an ha. Busa dili Elohim. Ang masyak lahi sa amahan. Busa dili Elohim. Kay kung magdoktrina ka nga ang masyak lahi sa amahan, apan Elohim siya, duha gyud sila Elohim. Duha ang Dios. Kaya ang amahan Dios. Unya lahi man siya sa amahan. Unya Dios man sad siya. So duhay Dios. So unya sa may giingon sa Deuteronomio 6:4, Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Pamati Israel ang Adonai Eloheinu, ang Adonai nga imong Dios, ang Adonai usara. Una siya Adonai Echad, usara. Unya ko magdoktrina ka nga ang amahan lahi pero Dios ang amahan. Ang masyak lahi sad, Dios sad siya. O pila kabok ang Dios? Duha. Mao na nga di nato malikayan nga dunay mga reliyon o mga Mesianic o mga Kristiyanos nga reliyon karon nga nagdoktrina nga ang masyak dili Dios. Tao ra gyud sa mas iglesia ni Kristo ba? Si Kristo tao ra gyud. Dili Dios. Ang Arianismo usa ka impluwensyado mga igsoon nga ang Arianismo nga usa ka impluwensyadong nagpatotoo o mga heresy nga naglimod sa pagka-Diyos o pagka-Elohim sa masyak. Nga nagagikan sa pare sa Alejandria nga si Arios ni adtong tuig 250 ngadto sa 336. So kini daing doktrina nga nagdoktrina nga si Kristo dili Dios o ang masyak dili Elohim kay tao ra gyud gikan ra daay ni sa Alejandria sa usa ka pare sa Alejandria nga si Arios. Muna ang ilang grupo gitawag Arianism. Mga Arianism nga
ni atong tuig 250. Buhi pa ba ang apostoles anang 250? Patay na. Patay na. Kung kining doktrinaha nga nagdoktrina nga ang Mashiach dili Elohim nitong 250 mga igsoon, that's klaro nga kini nga doktrina dili gikan sa mga apostoles na may history. Ang Arianism, makita nimo diya mo'y nagpasiugdan ni ini nga doktrina. So dili gikan di ay sa mga apostoles. Dapat ang history mutug-an nato nga kining doktrinaha nagsugod sa first century sa doktrina gyud panudlo sa mga pastor o sa mga apostoles. Wala man ni gawas kining doktrinaha 250 naman ngadto sa 360 at 336 dito sa Alejandria ang pare nga si Arius maoy nagpasiugdan nini. Ang Arianismo nagtudlo nga ang anak sa Elohim o ang Mashiach gimugna sa amahan o busa walay pagkatupong sa amahan o dili sila parehong eternal uban sa amahan mo na ilang doktrina o dili sila parehong eternal sa amahan uban sa amahan ni adunay pagkapareho sa mga sangkap, no? So, muna ilang doktrina sa ato pa, lahi ang sangkap sa amahan o lahi ang sangkap sa anak. Muna doktrina sa Arianismo. Kung saan tuigan ni gawas? 250 ngadto sa 336 na tuig. So, dili ni gikan sa mga apostoles nga doktrina og mao ni gisunod sa mga Iglesia ni Cristo nga doktrina. Og mao ni gisunod karon sa ubang Messianic. Makasusubo kayo nga dunay mga Messianic nga di mo tuo nga ang Mashiach Dios o Elohim. Tao ra gyud, murag Iglesia ni Cristo gyud. Kini nga doktrina hinumdumin ninyo ton ini i-search ni sa Google nga para makita ninyo mga igsoon nga ang doktrina ninyo nga gisunod dili gid ay gikan sa mga apostoles, gikan ra kang Arios. So mao ba kini ang doktrina sa mga apostoles? Dili lagi. Ang tubag dili. Ang Mashiach Elohim ba o dili? Atong pangutan-on si Rab Shaul. Si Rab Shaul ang atong pangutan-on kay mo man kay apostoles sa mga hentil si Rab Shaul. Romano B versikulo 5 atong basahon. Brother Manuel Reyes, palihog pagbasa. Diri sa Roma 9:5. Hebrewanon 3 Brother Manuel friend. Okay? Autito dos sila eh. Kaliwat sila sa mga patriarka og sa ilang kaliwatan na tao si Misaya. Okay? Ang Elohim nga labaw sa tanan. Daygon unta hangtod sa kahangturan. Nataw Amen. ang Mashiach sa ilang kaliwatan, nataw ang Mashiach ang Elohim nga labaw sa tanan. Amen. Dalaygon hangtod sa kahangturan unsay address ni Rab Shaul Elohim. kang Mashiach nataw kaliwat sila sa mga patriarka o gikan sa ilang kaliwatan nataw ang Mashiach. Unsay address ni Apostol Pablo? Ang Elohim nga labaw sa tanan. Amen. Napabay labaw sa Mashiach? Labaw sa tanan. Ang Mashiach labaw sa tanan. Elohim siya nga labaw sa tanan. Maunay gi-address ni Rab Shaul sa Mashiach. Anya kamong mga nagtudlo nga ang Mashiach dili Elohim, kinsa may labaw ninyo ni Rab Shaul? Apostoles ba mo? Kamu ba'y among tuuhan? O si Rab Shaul ang among tuuhan? Kung di mo mo tuon ni Rab Shaul, kaya magpaturatoy mo sa inyong pagtuog doktrina nga mali, alaksi, anak ninyo ang sinulat ni Rab Shaul. Muna magdoktrina lang mo nga si Rab Shaul, false apostle. Ano man, di man yung madawat. Ang wali ni Rab Shaul kay against mas inyong doktrina. Kay si Rab Shaul nagwali nga ang Mashiach mao ang Elohim nga labaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mo na doktrina ni Rab Shaul. Nao man aron pagtuis. Ha? Panasa na sa imong bersikulo. O niya anita sa Tito 2:13. Diri sa Tito 2:13. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Elohim og manluluwas nga si Yeshua Misaya. Amen. Ini padayag nga sa atong gamhanang Elohim og manluluwas
nga si Yeshua Hamashiach. Kaklaro kayo 2:3 Maison, di pamatud-an ni Rab Shaul nga ang Mashiach gamhanang Elohim, Amen. Almighty God. Tapos manluluwas nga mao si Yeshua Hamashiach. Yang anong magpaturatoy paman mo sa inyong doktrina nga si Yeshua ang Mashiach dili Elohim? Nya, ang ilang rason mao ni wala kunoy mabasa sa Biblia nga ang Misaya si Yeshua miangkon nga siya Elohim. Wa kunoy mabasa. Pagka mabaw og understanding, mabaw og pangisip ni mga tawhana. Way mabasa letra por letra nga si Yeshua ni angkon nga siya Elohim. Pero naa ba say mabasa nimo nga si Yeshua miangkon sad nga dili ko Elohim? Naa ba sad? Na ba kayo mabasa letra por letra nga si Yeshua miangkon sad dili ako Elohim? Niya na siya? Nabay say mabasa? Wala man sad. So ayaw pangita og rason nga wa og kay makita sa pikas. Muna naa kung mugupod ka, pero akong pamatud-an ang giingon ni Yeshua. Gidinay ba niya ang iyang pagka-Elohim? Juan 10:33, kamoy basa sa inyong Biblia ha? Ang mga tao mitubag. Juan 10:33. Dili ka namo batoon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kung dili tungod sa imong pagpasipala sa Elohim. Monay katarungan sa mga Hudyo, batohon nila si Yeshua dili tungod sa gibuhat ni Yeshua nga maayo, paghimong milagro, dili na mao'y rason nga ilang batohon. Batohon ka namo kay nagpasipala ka sa Elohim. Tao ka lang, apan nagpaka-Diyos ka. So, nasabdan nila, walay gilitok si Yeshua nga Diyos, ako, I am God, I am Elohim. Wa sila nadungog, naabay nadungog nila, nga nilitok si Yeshua, ako maong Elohim, wala. Pero nasabot nila ang tunadas istorya ni Yeshua nga nag-angkon Diyos Yeshua nga siya Elohim, pinaagis tunada lang sa istorya. Munang batoo nila, kay nasabtan nila nga nagpaka-Elohim ka, tao karaman. Gidinay ba ng Yeshua? Ingon ba si Yeshua? Di na tinuod, oy. Dili ko Elohim, niya na ba si Yeshua? Wala. Wa niya gipanghimakak, wala niya gidinay. Ang pagkaintindi sa mga Hudyo nga Elohim siya, nagpaka-Elohim siya. Unsa iyang tubag 34, si Yeshua mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod, Torah, nga ang Elohim miingon, mga Elohim kamo, o mga maghuhukom kamo, mga judges kamo, Elohim kamo. Kay ang pulong Elohim sa Hebro, mahimong hubaron nga judge, maghuhukom. Karon kung moingon ka si Yeshua dili Elohim, kinsa may naglingkod sa white throne judgment dito sa trono sa adlaw sa pagpanghukom, og si Apostol Pablo mingon sad, muatobang kita sa hukmanan ni Yeshua. Amen. Sa Misaya. Si Yeshua usa ka maghukom. Unya unsa man sa Hebreo ang pagkamaghukom, Elohim. Nagihubad sa Misaya, Dios. Unya kung mo deny ka nga si Yeshua dili Elohim, dili judge, dili siya maghuhukom, kinsa may muhukom sa atong mga kasalanan pag-abot sa adlaw? Na namas Biblia mabasa nga si muatobang tasukmanan ni Yeshua. So maghukom siya. Sa ato pa Elohim siya. Muna wala i-deny ni Yeshua pag ingon sa mga tao, nagpaka-Elohim ka, tao karaman. Naingon ba si Yeshua? Naitubag ba si Yeshua? Tinunto na. Wa gid ko magsulting Elohim ko. Niana ba si Yeshua? Wala. Dapat iyang gipanghimakak sa inon kang batuon ka. Pero iyang wa niya ipanghimakak, hinunuan at pamatod siya. Wala ba day mo kabasa sa inyong balaod mismo nga ang Elohim miingon man sa inyo, sa mga judges sa inyo man, mga Elohim kamo? Muna naamag song nga wala ilimod ni Yeshua ang iyang pagka-Elohim. Pero wa siya musulti sa dayag nga Elohim siya. Wa siya musulti sa dayag nga dili ko Elohim. Ana raman na. Nga nga nung di magin mo makasabot. Okay? Gikwaan mo og sa labutan sa Ruach HaKodesh. Aron mo masalaag gikan sa kamaturan. Og mahipunta mo ngadto sa doktrina sa ni Arios, sa Arianismo, Arianism nga mga doktrina. Okay, atong basahon.
Gamhanang Elohim, si Yeshua, o manluluwas. Ang Yeshua mo siya. Hebrewanon sa Brother Manuel, 1:3. Kaya Hebrewanon 1:3, atong karohon kinsa gyud si Yeshua. Hebreohanon 1:3. Oh, Naglarawan siya sa himaya sa Elohim. oh, si Yeshua naglarawan sa himaya sa Elohim. Ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Diha gayud kaniya ang kinaiya sa Elohim. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo. Siya mo'y nagkupot sa universo. iyang gamhanang pulong. Tao di ay na. Siya ay nagkupot sa tibok universo. Kinsa man tawhana ang makakupot sa universo karon? Ha? Kung tao siya. Kung tao si Yeshua makakupot siya sa universo, kabalo ka unsa gidakon ang universe? Unsa kadako ang universo perting dako ha? Unya, kinsa man tawhana ang makakupot anang universo? Kung si Yeshua ordinaryong tao ra, pagkatoy-toy sa inyong doktrina in taon oy. Padayon, Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Elohim didto sa langit. oh, Amen. mo dihere sila, milingkod siya sa tuo na agi, naglingkod siya na sa tuo. So, kung si Yeshua na sa tuo, ang Elohim nas wala. Yakin sa labaw. Mo naging sa Apostol Pablo, labaw siya sa tanan. Kanang Elohim tuo, mabasa nato diya sa Matthew, mga 24, 25 na siya nga, chapter o 24 ba to, nga si Yeshua naglingkod sa tuo sa gahom. Kanang Elohim diya nga isgutan gahom, power. So, muna na ang magigsuon nga, dili na nimo sabton nga, duha na dayon sila. Ha? O tulo na dayon sila. Pila ba'y nagkupot sa universo? O sara, padayon nga to sa size brad. Sa hapit na ipadala Dili, ang anak, sa 4. 4. Oh, versikulo 4. Padayon nga to sa Versikulo 4. Oh. Ang anak gihimong labaw pakay sa mga anghel. Amen. Ingon nga gihatag siya sa Elohim ug ngalan nga Gihatagan siya sa Elohim ug ngalan nga halangdon. Pakay sa ngalan sa mga anghel. Oh, sing. Ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw na imo akong amahan. Ni miingon ang Elohim, ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Okay. Sa hapit na ipadala sa Elohim ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan. Miingon usab siya, kinahanglan mo simba kaniya ang tanang mga anghel sa Elohim. Tanawa si Yeshua miingon, aw si sa dihang gipadala na sa Elohim ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Elohim. Kinsay simbahon? Yeshua. Si Yeshua. Si Yeshua. Yan naman po yung mga taro magdoktrina, di man ang angin simbahon si Yeshua. O kinsa man ka nga nagsulti? Sa mutis. Ha? Naas Biblia ng imong sultihan nga si Yeshua di angin simbahon? Nga mismo ang Elohim, dili si Pablo may nagsulti, ego ra si Pablo nag saysay sa gisulti sa Elohim nga ang Elohim mismo miingon nga kinahanglan simbahon siya sa mga anghel sa Elohim. Kinahanglan yun. Kinahanglan yun ang anghel gani pasimbahon man kang Yeshua. Kita pa bang tao di ta mo simba ni Yeshua? Maglain gitag bangag. Di na lang ta mo basag Biblia maglain tag bangag. Mo lagi na nga lain-lain na tag sinaptas Biblia kay gumikan lain-lain tag kanang espiritu nga nagdiktar o naghatag og giya nato. Okay, versikulo 10 na, 10. Laktod sa 10. Laktod sa Jis. Miingon usab siya, sa sinugdan gibuhat mo, Adonai ang kalibutan. Oh, Og sa imong kaugalingong mga kamot, gibuhat mo ang mga langit. tanawa. Amen. Kinsay nagbuhat sa kalibutan? Si Yeshua mismo. Ang Elohim mo'y nagpatuod, miingon usab siya. Sa sinugdan gibuhat mo, Adonai. Gamay nga Ginoo ni, Adonai. Gibuhat mo, Adonai, ang kalibutan. Kinsay giadresan? Si Yeshua. Gibuhat ni Yeshua ang kalibutan. O sa imong kaugalingong makamot, gibuhat mo ang mga langit. Kaklaro maigsoon. Atong balikan sa Otsoa, apan bahin sa iyang anak, maingon ang Dios. Bahin sa anak, bahin kang Yeshua, maingon ang Elohim. Ang imong trono o Elohim, nasa Otso pa day. Mismo ang Elohim nagtug-an sa iyang anak
o ni kumpisaw sa iyang anak nga ang imong trono o Elohim, ang iyang anak yang gingnan ang imong trono o Elohim. Si Yeshua na ay trono. Amin ba? Ang imong trono o Elohim, mulungtad hangtod sa kahangturan. O uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Gihigugma mo ang katarong o ikasilagan mo ang dautan. Busa gipili ka sa Elohim nga imong Elohim. Mao man ni ilang katarungan nga naa giduha gyud kay Elohim nga imong Elohim. Diya maglibog usahay ang tao ba? Pero kung maglibog ka imo ning himoong plus Elohim plus Elohim, aduha gyud Elohim. Pero nga nung plus may gamiton i-times na to. Di ba? Dati times 1 times 1 100 yapon. Di ba? So Elohim plus Elohim, usar gyud Elohim. Anong imo yung additional iduha man nimo nga ang mabasa sa Old Testament usa ra mo adunay ikad ra man yun. Kay kung iman baon ang Elohim awa na di na maguba na ang Deuteronomio 6:4. O bitaw na maigsoon nga ang Orthodox dili mo tuog Trinidad, dili mo tuog duality. Ang ano man kay kung ilan ang tuhan maguba ang Deuteronomio 6:4. Daghang pangsitas Diyos New Testament nga ang Dios usara. Nya kung imong sabton nga duha gini sila kay sungod sa kabugo sa imong utok, abahala ka. Duha ang imong Dios. But-anay pugsanay ba di ka mo tuo. Basta duha ang imong Dios. Para sa amo usara gyud ang Elohim. Walay problema ni sa amo kining pulungan nga nag-ingon gipili ka sa Elohim nga imong Elohim. Walay problema na mo ni. Nga naman, mapsulti sa adunay ang tanan, ipaagig sambingay, aron ang tao malibog, ipaagig parabulo, ipaagig orakulo, aron ang tao malibog. Muna'y pamaagi, muna'y siltihan usahay sa Biblia. Muna'y niingon din siya sa Diyos, may ingon usab siya, sa sinugdanan, gibuhat mo adunay, si Yeshua ang adresan niya na, ang kalibutan. Diba? Kung atong basang kinsay Creator, ang Amahan, o kinsa ang Anak, Savior, kinsa ang Holy Spirit, Comforter. Muna'y doktrina sa mga Trinitarian nga lain-lain yung kunong opisina, ang Amahan laing trabaho, ang Anak laing trabaho, ang Holy Spirit laing trabaho. That's why kuan sila kanang gitawag distinct person sila kay managlahi silang persona kay lain-laing opisina, ang God the Father Creator, ang Son Savior, ang Holy Spirit Comforter. Pero pag abot lagi nato dire sa Hebrehanon 1:10, Creator lagi ang Son, ang ikaw ang sa sinugdan gibuhat mo adunay ang kalibutan og sa imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang mga langit. Kaugalingong kamot ni Yeshua gibuhat niya ang langit. Creator lagi siya. Oh, niya nga nung maglibog pa maka si Yeshua mao'y nagkupot sa kalibutan. O niya si Yeshua kinahanglan simbahon sa tanang mga anghel sa Elohim. Si Yeshua mao'y nagbuhat sa kalibutan. Sa iyang kaugalingong kamot, gibuhat niya ang langit. Atong balikan ang confession ni Tomas. Dili si Samot, si Tomas. Anita sa Juan, brother, kinsa basa, brother friend, 20:26 ngadto sa 28. Diri sa Juan 20:26 hangtod sa 28. Human mo labay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sa sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan migula si Yeshua ug mitindog sa taliwala nila ug mingon, "Mainyo ang kalinaw." Unya mingon siya kan Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Too ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Adonai ko og Elohim ko." Oh, unsa may katarungan sa iglesia ni Kristo nini? Nakurat si Tomas, absent man God, absinos man God. Motong nakurat siya. May iso naingon unta si ang tubag unta si Yeshua, paghilom niya Tomas. Taka nagyawit sa Elohim ko, Elohim ko. Mamanibad biya gid ang tao, Brad. Bisag kinsa naman. Bisan gay katawgon tag engineer niya dito engineer mo ingon gid paghilom niya engineer ka engineer kung kagaral. Di magay kamo angkol, bisag maalaan lang ka nga, "Oy sir, attorney, niya di ka. Santa way ka." Paghilom di attorney si mong kagaral. Di ba?
Kaninong gitawag siya Dios, di ka siya muriak nga. Paghilom niya Tomas, parahon na mo, iluhim ka karon. Wow, niriak ko na si Yeshua. Niriak ba siya? Balibat? Wala. Pag ingon ni Tomas, Ginoo ko, Diyos ko. Adonai. Adonai. O Elohi. Ve Elohi. Mao ba na sa pagkasulti si bro? Unya, may ingon si Yeshua kaniya. Mituo ka ba? Tungod kay nakakita ka kanako? Wa maingon Adonai Yeshua nga, nakurat ka ba? Kay nakakita ka kanako? Kay ang katarungan sa iglesia ni Kristo, nakurat lang kunos Tomas. Parehali ko nang mapandol ka ba? Makurat ka. Ginoo ko, Diyos ko. Diyos na ko, ginoo to yung nakita, abat man to. Nga na kuno ang expression sa nakurat. Di ba, Brad? O, di ba? Pagkakita ka, mukalitag dool yung amigo niya, nakurat ka, kay ngilad kay gnaw, ginoo ko, Diyos ko. Ginoo na dito, Diyos ko, muna ilang pagto. Sama nang nakurat ko, kabayo niya, kabayo dahil na. So, ano ba? Nakurat lang ko, no? Niya nga nung si Yeshua, waman mo react. Ningon si Yeshua, nakurat ka ba, Tomas? Tug kay nakita mo ako. Ang sa hingon ni Yeshua, bulahan, kadtong, mituo, mutuo, bisan wala makakita. Kanako. Kaysa nakakita nga wala mutuo. Muna na wala makurat si Tomas. Una-una rin sa mga igling. Ang pamatuod ni Yukanan. Ono Juan 5:20, Brother Manuel. Uno Juan 5:20. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Elohim ug mihatag kanatog sa labutan. Aron makaila kita sa matuod nga Elohim. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Elohim sa iyang anak nga si Yeshua Misaya. Siya ang matuod nga Elohim ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Tiaw na. Laing apostoles nagpamatuod. Ganina si Tomas nagpamatuod. Si Tito. At si Kantito, si Apostol Pablo may nagpamatuod niya na. Kaya kang Apostol Pablo man ang sulat. Si Apostol Pablo nagpamatuod nga si Yeshua Elohim. Ikatulong nagpamatuod karon si Yukanan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Elohim, si Yeshua. Og mihatag kanatog sa labutan. Nya kanang wa mo tuo kang Yeshua nga Elohim, wa na tagay sa labutan. Wa na makaambit niini nga sa labutan. Aron makaila kita sa matuod nga Elohim, ang sa labutan nga gihatag sa anak kanato nga si Yeshua aron makaila kita sa matuod nga Elohim. Pero kung wa ka hatagig sa labutan sa anak nga si Yeshua, di gid ka makaila sa matuod nga Elohim. Unya, niingon dayon, ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Elohim. Di ba? Naata kang Yeshua. Ingon ni Apostol Pablo, ang inyong kinabuhi natago na diha sa Misaya, diha sa Masyak. Naanata sa Masyak. So, ang atong kinabuhi, ana sa matuod nga Elohim. Amen. Ana sa Masyak. Ang Masyak matuod nga Elohim. Sa iyang anak nga si Yeshua Misaya, siya ang matuod nga Elohim ug ang kinabuhi nga dayon. Amen. Nganong ato pamagyong supako ng atong kaugalingon mga igsoon. Kay supakan siguro ta. So mauna ang atong hunaon mga igsoon, ang mga apostoles dili ta magpaturatoy sa atong gibate nga tao ra gina siya di lagi siya mangita tag katarungan asa man mabasa nga si Yeshua may angkon siya Dios siya Elohim. Wa man po kay mabasa nga si Yeshua may ingon sa di ko Elohim. Dili na tas mga saksi o pamatuod sa mga saksi nga mao ang iya mga apostoles. Kung kinsa gayon siya. So pagta Juan 14 city ngadto sa Jace, brother Efrain paliho. Diri sa Juan 14 city hantod sa Jace. Karon, nga nakaila na kamo kanako, makakita usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita kaniya. Si Filipe mingon kaniya. Adunay, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Si Yeshua mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya wala kapag gihapon makaila kanako. Filipe, ang nakakita kanako nakita usab sa akong amahan. Amen. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Nagtuo mo kamuray diskumpiyado?
sa pagka-Elohim ni Yeshua. Pilipisan. Doon na po yung apostolis diskumpiyado ay si Filipe. Diskumpiyado siya, mutong nangutana, kanang inyong pangutana, gipangutana na ni Filipe, kanang inyong gibate, gibate na nang ni Filipe nga, amahan, Yeshua, Adonai, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Diskumpiyado siya kay, dugay na tag-uban-uban, tuig na tag-uban-uban, Yeshua, may kaila ng amahan, nga imong gisampit, kinsa man na siya. Sikag sampit ang mga. Sigsag hampit amahan, natuwa sa langit, tudlo amin imong ampo amahan, nanaka sa langit. Ingos Pilipi, ipakita ka na mo ang amahan, ug igot na ka na mo. Unsay tubag ni Yeshua? Uy, kadugay na itong uban-uban Pilipi, wa pa di ka makaila sa amahan? Aw pa di ka makaila ka nako? Ang nakakita ka nako, nakakita na sa amahan. Pila ba ka persona ang nakita sa mga apostoles niya itong panahon na Brad? Si Yeshua ra. Ang persona ra ni Yeshua ang ilang nakita. Mo hinunggan si Yeshua yung ang nakakita ka nako, nakakita na sa amahan. Lisod ba na sabton mga igsoon? Anong mga tarungan pamagid ka? Libugon yun. Ang libugon pamagid nimo ang imong utok. Ayaw lagi gamita ang plus. Pag magbasa ka sa Biblia nga amahan plus anak plus Espiritu Santo equals 3. Di plus man nimo, gamita ang times, multiplication. Amahan times anak times Holy Spirit equals 1 gigapon. Di ba? Aron di ka maglibog. So, ingon dayon si Yeshua. Kadugay Pilipi mingon adunay ipakita ka namo nga igo na kana mo. Si Yeshua mitubag dugay na akong nakig-uban kaniyong tanan. Unya wala pa gihapon ka makaila kanako Pilipi. Wala kapag gihapon makaila kanako Pilipi. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Lisod na sabdon, pila ka buok ilang nakita, pila ka persona ang ilang nakita, nganong imo mang padawaton, nganong imo mang tuuhan ang doktrina ni Arios, o nganong di man nimo tuuhan ang sinultihan ni Yeshua, ang gisulti ni Yeshua. Muna maglibog ko, tinuod ba gyud mo nga alagad ni Yeshua? Tinuod ba gyud mo nga nagtuo sa pulong ni Yeshua? Ngano lagi kining simple nga pulong ni Yeshua, yano nga pagkasulti ni Yeshua, tataw nga pagkasulti ni Yeshua, nganong di maglisod malagi mo dawat ani. Nganong di lagi mo mutuo ana nga pag ingon ni Yeshua, ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Kung tinuod kang nagtuo kang Yeshua, nganong maglisod man kas pagdawat aning pulunga? Lisod na ituuhan ra? Dili. Katinaw. Kasayon ana nganong libugon? Pagkabugo yun. Di yun mahubsag bugo ang kalibutan. Mga daghan kay mga reliyon sa mga bugo. Paskang gayatak lang ang bugo nga reliyon sa kalibutan. Pagkayano sa sulting Yeshua, tinaw kayo, libugon ang utok, di mo dawat. Ayaw na lagsangpit ang Yeshua ni mo. Kundi man day kamutuon niya na. Di barong na ba bugo eh. Di barong, profesional, pero bugo. Ha? Kasayon sabton in taon ay. Mayroon ta si Yeshua, ang nakakita ka nako Pilipi, makakita ra unya sa amahan. Naantay unya, makakita ra unya sa amahan. Pero klaro ang gisulti nga ang nakakita ka nako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan. Jace. Tiwasa, Jace. Wala ka pa mutuo. Pilipi Mm. nga ako anaa sa amahan ug ang amahan aniya kanako. Kana ha? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga niya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Amen. Amen. Ang amahan ania kanako. Ingon pas palahubog nga pas preacher o debater nga palahubog. Dili may tabo nga ang amahan ug ang anak pareho. Labaw gyud ang amahan. Nabay mabasa na to nga ang amahan mihapa sa anak. Ang mabasa na to sa Biblia, ang anak maoy mihapa sa amahan. Unya pareho day na. Mo nay resultas pundador, mga palahubog nga mga debatidor. Walay revelation gikan sa Ruach HaKodesh, magpabiling bugo kay napuno sa alkohol ang utok. Mga igsoon. Natural ang gitaytulan og anak, ang gitawag nga anak katong unod, katong gilansang sa istaka. Amen. Amen. Mautoy anak, katong gituli, mautoy anak.
Natural kay ang gitawag nga anak, ang unod man, ang lawas man nga tawhanon, natural muha pa siya sa amahan, kay ang amahan maoy Elohim. Dili ang physical nga lawas ni Yeshua maoy Elohim. Nganong naglibog ang uban kung Elohim si ang Masya. Nganong ma-Elohim ang Masya nga unod ra ang unod dili lagi na Elohim, ang physical body ni Yeshua dili Elohim. Di pasabot niya sa Diyos. Ang amahan ni asa sulod nako. Ang milagro, ang Dios ba, ang Elohim, ang amahan ni asa sulod nako. Ang mga milagro nga akong gibuhat, ang Elohim nga nasa sulod nako, mao'y nagbuhat nining tanan. Amen. So dili dito buhat sa unod. Kay ang buhat sa unod, ang mission sa unod, ang pagpailara sa pagkaanak. Amen. Mo giila nga anak, ang physical body mao'y anak, ug dili kana mao'y Elohim. Kay lawas ra kana. Ilansang bang Elohim aton pas iglesia ni Kristo, mao ba katong imong Dios katong gilansang og namatay? Pag mutubag ka, patay ang iyang Dios. Dili mamatay ang Dios katong gilansang, namatay wa. Namatay man. Kay physical lagi to, mao toy anak. Niya ang naa sa sulod sa iyang lawas nga mao ang Dios ingingon ang Elohim niya sa sulod nako, namatay. Wala. Namatay bas pagkalansang. Ay, O kamatay. ikaw giingon siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ko? Kaya kung dili mo gawas katong amahan nga nasa sulod niya, di magyud mamatay ang lawas, isang pa usa og duslak nila. Manang nibiya ang Dios sa lawas, nibiya sa anak, kay ang anak mura lagi itong unod, dili ito mo'y Dios. So pila ka mo karon ang Dios? So ang ipasabot nila diya sa mga pagkat nga naa nagpuyo niya, katong nagbuhat sa mga milagro. Mga naunhunaw mo pag inom-inom pundador, kamo mga debatidor, ano makakaton mo lantik nga sa labutan bahin sa Biblia, mo ni resulta sa mga palahubog ng mga debatidor, di ginaangay tuuhan. Amin ba? Amen. Tanawa lang ang kinabuhi, you shall know them by their fruit. Tinuod ba silang alagad? Tukma sa pamatuod ni Rab Shaul sa Kolosas 1:15. Kolosas 1:15. Gamay lang itong oras. Si Misaya mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Elohim. Amin ba? Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Oh, Amen. gipamatud-ana sa ni Apostol Rab Shaul nga si Yeshua mao ang larawan sa dili makita nga Elohim. Ang Elohim di man gyud makita, ang amahan dili makita. Mo bitong nangutahan sa Filipe, ipakita ka namo ang amahan. Ingon siya di man makita ang amahan. Mo tong gipamatud-an niya, ang nakakita kanako kay siya ang larawan. Siya ang image sa dili makita nga amahan, sa dili makita nga Elohim. Og nasabtan sa na ni Rab Shaul. Ingon si Rab Shaul, ang Masya, siya mao ang larawan. Siya ang image sa dili makita nga amahan. Amen. Lisod na sabton. Manang ang nakakita ka na ko, nakakita sa mga katong image yung nakita. Mao to. Ang amahan, pero dili ang physical body, ang iyang sabot, ang ana sa sulod niya. Ang binuhatan nga imong makita niya, ang pagpanghimo niya milagro, mao toy nga pamatuod nga nakita nimo ang amahan. Elohim. Naa sa anak. Aniak ka nako ang amahan. Ang nagbuhat sa mga milagro, dili ako, kundi ang amahan nga niya sa sulod nako. Mauna na 2:9 pag yun. Dili sa Kolosas 2:9. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Elohim anaa kang Misaya sa iyang pagkatao. Amin ba? Amen. Ang tibuok nga kinaiya sa Elohim. Bugtos jud nga kinaiya sa Elohim. Anaa kang Misaya sa iyang pagkatao. Sa iyang physical body. Na agyod ang tibuok nga kinaiya sa amahan. Amin ba? So, klaro mga igsoon, nga, tao na magbaton og kinaiya sa Dios. Ha? Tao ra na siya. Okay? Brother friend, pinadayag 22:12 ngadto sa 13. Diri sa pinadayag 22:12 hantod sa 13. Conclusion ta. Si Yeshua miingon, Mm. mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. 13. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdanan ug ang katapusan. Si Yeshua mao ang Alpha o ang Omega. Sa Greek na siya Alpha Omega. Sa Hebrew siya ang Aleph o ang Tav. Ako mao. Si Yeshua mingon, ako mao ang Aleph o ang Tav.
Okay, atong si Yeshua ang miangkon niya 22:12, si Yeshua ang miangkon. Nga siya ang alip ug ang tab o alpha omega. Pero atong basahon sa 1 Pinadayag 1:8. Pinadayag 1:8. Oh. Ako ang Alpha ug ang Omega. Oh. Nag-ingon ang Adonai nga Elohim nga labing gamhanan. Kinsa nag-ingon nga ako ang alpha ug omega, nag-ingon ang Adonai nga labing mighty God. Siya ang labing gamhanan nga Elohim. Padayon. Ang Elohim karon kaniadto ug ang muanhi. Amen. Amen. Ang Elohim karon, ang Elohim kaniadto ug ang muanhi. Mao ang alpha ug omega. Excuse me. Mao ang alif ug ang tab. Ang Elohim kaniadto sa Old Testament ang giingon nila. Ang Elohim panahon ni Abraham, ang Elohim panahon ni Adan, ug ang Elohim panahon sa mga apostoles, ug ang Elohim panahon sa umalabot. Mao ang alpha ug ang omega. Siya ang matud pa unsa to? Ako nag-ingon ang Adonai Elohim nga labing gamhanan. Kinsa nagsulti? Adonai Elohim nga labing gamhanan. Adonai El Shaddai. Siya ang Alpha ug Omega. Pag abot nimo ganit basan 22 ganina, si Yeshua miangkon. Mao kini ang giingon ni Yeshua. Ako mao ang Alpha ug ang Omega. Kinsa day ang Adonai Elohim nga labing gamhanan? Si Yeshua. Misaya. Siya ang Elohim kaniadto. Siya ang Elohim umalabot. Siya ang Elohim karon o Elohim sa umalabot. Amen. Lisod ba na sabton, mga igsoon? Pagtuon og dugang sa kasulatan. Ang Alpha ug ang Omega mao ang Adonai Elohim. Ang Yud He Vav He. Ani ha alep ap ani hatab matud pa sa Hebreo nga pagkasulti. Niom Adonai Elohim. Ha hove ve haya ve yavo Elohe Chibaot. Siya ang Elohe Chibaot, ang Elohim sa mga panon. God of hosts. Siya, si Yeshua Misaya, mga igsoon. Klaro kayo. Klaro nga si Yeshua mao ang alip o ang tab. Siya ang Adonai Elohim. Siya ang kaniadto sa panahon ni Moshe o panahon ni Abraham, panahon ni Adan, o siya ang Elohe Chibaot. Sa Isaiah 6:3 unsay holy, holy, holy. The Lord of hosts. Kinsa day na siya? Si Yeshua. Oh, kados, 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 Adonai Chibaot, Yud He Vav He Chibaot. Si Yeshua din na. Klaro nga si Yeshua mao ang Yud He Vav He Chibaot sa Hebreo nga pagkasulti sa Pinadayag 1:8. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Oh, klaro nga si Yeshua mao ang Yud He Vav He. So ato ning tiwason sa sunod nga mga Domingo kay wa pa nato matapos ang mga bersikulo nga atong gibasa o kay wa naman tay igong panahon sa atong pagpadayon sa unahan mga igsoon. Inyo na lang atangan sa sunod nga Domingo ang atong pagpadayon ini nga topic. Hallelujah. Anhita sa mga pag-ampo. Bishem Yeshua HaMoshiach. Shaddai Abba. Hinaot pa nga ikaw mag-aabli sa mga igdulungo gumakasing-kasing sa among mga nagapamino ni nga programa. Hinaot pa nga masabtan nila sa tinaw ang imong pulong o dili sila angay nga matiglalis ni ining mga pagtulon-ana tungkol kay kini anaaman sa balaang kasulatan. Ikaw ang tagya sa hunang-hunong kasing-kasing. Ikaw nakailaasa karon ang imo mga karnero nga napatlaag sa tibok kalibutan. Ikaw magaduaw o magatawag kanila balik sa kamaturan, balik sa imong Torah. Dalay kung kasar kanapusan, Adonai Yeshua mo Misaya. Amen o amen. Hallelujah, hallelujah. O kay wala naman kitay igong panahon. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva. Kauban sa atong beloved Brother Efren Esconde o atong beloved Brother Reyes, Manuel Reyes. Manamilit ka ninyong tanan sa pag-ingon. Bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman niini. Hangtod sa sunod ngay gayon sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Barok hababishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom. Shalom.